Ginatunan pa sa Police Regional Office 11 ang mga posibleng hotspot area sa riyon karong eleksyon. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Nahimong malinawon ang pagpahigayon sa unang adlaw sa filing of Certificate of Candidacy sa Davao Region. Sumala sa Police Regional Office 11, wala sila natala ang mga election-related incident. Mao po ni ang goal sa ato ang bag-ong Regional Director, si Police Brigadier General Rosete, na pangandaman jud no ang midterm, national and local elections na it would be very peaceful and successful sama sa mga niaging mga panahon. Ginatunan pa sa matod nila ang mga posibleng hotspot area karong eleksyon. Wala pa man sa good na ka-meeting ang Regional Joint Security and Control Center. So magpaabot ta ana basig dito na i-present kung naabatay yellow, red or kung saan mga areas ang green. Parte sab niini ang pagmonitor sa mga posibleng bahad sa seguridad karong eleksyon gikan sa mga armado o rebelding grupo. Isa na sa ato ang ginahimo na assessment kung naabaya private armed groups and then kung naabay additional threat from CTGs. Okay, although ang Region 11 na insurgency free naman ta, pero napamanggod gihapon tay mga silingan nga dili pass. Sa milabayng mga eleksyon, nakatala matod pa og election-related incidents ang Pro 11 sa mga hotspot area sa rehiyon. Busa, hugot nila kining bantayan. Gipasabot sab sa kapulisan ang basihan aron makonsidera nga election-related ang usa ka insidente. Mahulog na siya na election na related kung ang victim, isa sa mga kriteria, kung ang victim is nidagan sa isa ka posisyon sa isang posisyon sa kaning election, and then during sa investigation nasulta jud na tungod sa away sa politika mo'y hinungdan nga gipatay siya. Samtang, temporary usab nga na-reassign sa ubang probinsya ang mga police personnel nga dunay kabanay sa lugar kung asa sila na-assign. Katong mga personnel nga naay pamilya or relatives or kanang up to 4th degree of affinity and consanguinity, gi-reassign na sila sa laing area. Kay dili man na siya pwede ngay basig ma-influence ang ilahang area kay namudagan nila nga relatibo ka ila. Kauban si Melco Minares, Kent Abrigana, 1 Mindanao.